ilang kuno ang mutiguwang, ingon sila. Ug alang niining magtiayon nga mangumprasay ug mamagulay nga among naila-ila daw sa haom kaayo kining panultihon. Kay bisan sa pangidaron, wa gihapon sila'y undang sa paningkamot aron mabuhi. Ani ang kwento ng Pilipino ni Nico Sereno. Taliwa sa naglagiti nga kainit sa adlaw, padayong na ni kay Sikay ang magtiayong inyon. Sa barangay Mantuyong, Mandaue City, naabta namo sila nga na busy sa pagpanghipos nini mga lubi ug mga bagol. Dakong tabang kanila ang magipanglabay gikan sa mga namaligya ug buko juice o butong. Sa mahipos nga bagol, kugihan nila ang paghagpat sa unod niini aron mahimong kopras. Ibuwad lang kini dayon mabaligya na nila sa tag 15 pesos ang kilo. Ang mga bagol nga gitapok sab nila ibaligya usab. Ihatod kini sa mga nagnegosyo ug magluto og sudan sa ilang dapit sama ni ining mga haduol nga mag-andam og paklay. Adunay mga anak si Tatay Antonio ug Nanay Alberta apan naningkamot sila nga mabuhi sa ilang kaugalingon. Maning kamot yun. Aron makapalit og bugas, makakaunta, matagadlaw. Napo ko'y basura. Ako din tao na ipatimbang. Brato rin kilo. Sitira. Magkapal. Naman lang malinan mig 200. Sige ng gliserya, suod nga higala sa magtiayon, bibilibsab sa ilang kakugi ug determinasyon aron nga makakwarta. Di sa dong liyok. Di man sa kakaon, maikong sa sayo ng mga anak. Sighangad-hangad. Kamot din sila. Bisan sa pangidaron, wa kinihimo ang babag sa magtiayon, maningkamot lang aron makakaon ug mabuhi. Uban ni Marlon Melgazo, ako si Nico Sereno ug kini ang akong short docu.